Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilas-silas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kagiti magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Unya, kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Unya, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Hala, naunsa man akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kining nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Timanin ninyo ha, Leslie Ramon. Ang inyong gugma, dakog ikatabang aron inyong malatas ang tanang pagsuway nga moabot ninyo. Ermitanyang Bruha. Ang tibuok na mong gingharian sa mga engkanto, anda manalipod ninyo sa inyong gugma o sa inyong pagkamatarong. Tarong manggoy ermitan ng bruha. Pero mga tao, di mamutuong tarong ko. Kay kulukoyin ko para nila. Dili na mo'y buot kong ipasabot oy litse. Ah, Ang buot kong ipasabot nga maghimo kag tarong
Maghimo kag husto. Ug di ka magbuhat og dautan bisag kulukoy ka pa. Yan? Ang buti pasabot ni ermitanyang bruha Ramon. Mabisan unsa pa'y mahitabo, magsupay kita sa katarong. Mabisag unsang mga pagsuway nga moabot, di ta maghimo og mga buhat nga makasupak sa balaod sa labang makagagahom. Kana, Ah. mauna. Alalisle, ikaw mo'y magiya ining Ramon. Agwantaha siya, kay nahigugma ka magyug ka aning tawhana. O ermitanyang bruha, gidawat ko si Ramon bisag unsa pa siya. Nindot. Tamis kayong paminahon. Makadungog ka, nakadungog ka do, Ramon. Oo. Parehas may ermitanyang bruha. Mahal ko siya. Mahal sad ko niya. Nagminahalay kaming duha. Inigtuwang gabi inasalay permit. Top house na ni mo, eh. Tarong, oy, hanggaw. Unsa man, nadaot na jug ka dong. Ramon, Sorry, ermitanyang bruha. Basta timan ninyo, ha. Doon na pa'y umaabot nga mga hitabo nga angay ninyong pangandaman. unsa hitabo ermitanyang bruha? Way hunong ang inyong mga kaaway. Sa tanang higayon, wa sila'y hunong pagplano aron maguba ang inyong gugma. Ermitanyang bruha. Magmalig-on kamo. Ang inyong gugma mo'y himuon ninyong gabayan. Aron mapukan ang labing bangis nga trahedya nga moabot sa inyong kinabuhi. Ayaw ninyo kahadloki ang inyong pag-antos. Kay inig-abot sa higayon, mainyo ang labing tamis nga ganti. Gikan sa labawng makagagaho. Uy, hala. Kanindot paminawon sa imong gipanulti ermitanyang bruha. Murag kag balaanon kay namung sa balaanong mga pulong. Murang kag tarong. Nagtinarong na ko, Ramon, oy. Maayo nga akong gisulti. Maayo. Ikaw, maayo ka. Kung mo na. Di na mao. Oh, pasana ninyo. Oh, tunga sako ng kwarta. 10 milyones ang soda ng tanan, pero pulos lang tag 20. Kabugat ini dong Elbert. Oy! Nga ng pulos minitag 20 dong. Oy! Da. Ako na lagi nang gipay... Di yun mo kasabot, no? Ako din si Mada, di kasabot. Gipailisan ko na sa bangkong tag 20. Aron ng katanaon. Lagi. Mao inyo nang yatag sa mga engkanto, pero inyo silang patuhuon nga taksak libo. Sige kung balik ninyo, ana. Naon sa man mo. Muna Dong. di may ganahan ni tag 20 oy. Dong, makaila tingali ang mga engkanto dong. Oy, kay ano sa kalibo, lahi raman kay kolor kay sa tag 20. Bibong. Ano Bibong. Dili ko si Barbara. Dapat din si Mada. Dadala nga akong laway nga to ni Barbara ni Bibong. Tilapi rin lubot ko eh. Lukan. Ala. Dugan rin mo Porbida. Maila lagi na sila. Ay. Pasyak uko na pud ko ninyo. Dapsak ukon ko no eh. Pasyak uko ko ninyo. Lala. Wala sila yung mga kwarta. Dili ba na sila makailang kwarta. Sige na. Basta ingna lang silang usak libo na ilang gida. Sige na ta, Di mo na sige sila na. kamambasa. Magsugod Huwag na na sila ta. biskwila. Sige. Ay, nagreklamo ko diha ko doy. Ikaw po din si Mada, no? Si Reklamador Mada. kay ka. Tanay! Ato na pasaan noy. Karga tayo ng tag 20. Sige, karga mo. Mga tiguang, mga suka mo. Oy, mga tiguang, hinahinay lang. Di mo kadawag anong tagtunga takong tag 20 oy. Giing na ito bitong umungay na silang papila. Ay. Kaywa na sila mahimo ni na kadaog. Mansad sila dong, sa gihin na lang. Nang recruit, anak. Ay, si Mada, hala, ang mga tiguang, hala. Guruyan na na ninyo, aron Ay! isod. Usay guru. Ayaw ninyo guruya kay mabuslot ang sako. Mayabo ng tag 20, mauaw talit. Pulos tag 20. Ihatag na ni Albert sa diliingon nato. Wala lagi. Yang hello ng mga engkanto. Aron adto na mo dapig niya. Ug di na tong kulokoy ni mong anak. Unsa? Ilaron lang kuno namo mga engkanto.
Amo lang pathuon tag sa kalibo ning tag 20. Baya no. Hmm. Makaabot ka mo sa lasang. Dili ka mo makuyapan sa daan nga magkarga ng sinako nga tag 20. Rosa, ako na pahit ra ko ini. Katong uban ay. Naglisod to sila. Hasam nga tiguang. Isimada may nagwala doon, nag-recruit. Ano, di na mapil-apilon man kayo. Nagdaman sa tag 10,000. Nga, pulos tag 20. Jukard, nagdudak ko. Sige, dudahan mo. Kana si Albert dato na siya. Pero, mas kulukoy pa man na siya kay ni Ramon. Sa! Sad Celebrity Beauty Show. So may gisulti sa mga naka-observe sa imuhang changes sa imuhang pamanit. Anak akong pag-umangkon nga siya, umpay nang gigamit. Then, celebrity. Wow. Namus good ka siya. Ipapag-show, dara, oy, lagi siya. Gigamit. Hindi siya, sige siya, mag-try po. Wow. So nigamit po siya Mag-try ron. po siya. Oo, puti man siya daan, ma'am. Okay. So, ano siya, tinood good siya. Maraming handog good po gamay-gamay siya. Kaya mag-upa lang, murag upat pa lang kaadlaw siya nagamit. Sad Celebrity Beauty Show. Sad Celebrity Beauty Show. Sa kulokos ng Albert. Oh, Kulukoy? Kulukoy ah. Hello, dia kapilo sa nagduda ko, Jokard. Kay ang iyang plano, mga imposible kaayo. Kanang dili ingon nato. Doon na nay gahom. Dili na daling mailad. Ug labaw sa tanan, dili na madaog kwarta. Oy, kapirusa, maminaw. Di na kulokos ng Albert, ha? Di na mahitabo. Di na mahitabo nga mahimo ng kwartahan kung kulukoy pa na. Bright no na. Marunong ba siniguro ng iyaha? Aw, kung mauna nga dili siya kulukoy, kamo tingali mo ay nakulukoy, Jokard. Oy, kapirusa. Hinay kanti karon. Tarong, ha? Kit-kiton sa tikaron diha na mahimo. Na. Kamo mo iyang gibinuangan. Dili sayo na iyang gipabuhat ninyo. Mura mong mga ulipon. Magpasan anang sinako nga kwarta nga pulos tag 20. Paingon dito sa lasang. Ay, labang-labot diha. Dili mo mulampos, Jokard. Bisag unsa pa inyong buhaton mapakya sa Albert pagukod sa akong anak. Kung tinuod nga doon ay mga engkanto nga nilaban ni Ramon. Ay, tinuod lagi. Doon ay mga engkanto sod sa lasang. Kami gyud nakakita. Pues, Ikaw, gyud kapirusa. mapakyas mo sa inyong buhaton. Kuyaw pagkamo mo ay madisgrasya, Jokard. Kapirusa. Jokard, paminaw mo. Kamo, bibong paminaw mo. Ikaw, Jokard, mo'y mangu nga muadto sa lasang og sinubibong, ha? Ako, pabilin lang ko din maghuwat kong unsay result, ha? Okay, Dong Albert. Okay, kami na'y bahala. Kanus aman ang imong gusto nga sulngon na mo ang lasang, ha? Kamo lang magplano, ana. Ako rin maghuwat sa balita. Pero dili ko gusto palpa ka. Ang balita nga akong gusto nga akong madawat nga milampos ka mo. Nga nakumbinsir ninyo ang diliingon nato. Aron bong. Ari mo dapig na akong diliingon nato. Ha? Kami na'y bahala, Dong. Mauna. Huwag mao. Sa sunod adlaw, musong na mis lasang. Okay. Why problema? Pero nga nung sa sunod adlaw pa man, ha? Magpalig-on una mi Dong. Bitaw, Dong. Kay kadag kinahanglan yung lagsik bing tanan nga musong. Kay dili na to matag-an. Musokol niyang mga engkanto. Kay mato para ba nila ni kinsengan to ato niya ni kato siya ba nga atong gika-istorya ganina ba? Insimada. Nga kana kunong to ako no'y mga ihas nga mananap mamugno kuno. Ang mga dagkong langgam, kusog kayong mukupog. Doon na pa'y prinsipe nga nagsakay og kabayo. Kusog kuno kayong mamatid ang kabayong mula. Muna. Bukadlo ka na. Dire, tingog dire. Dere. Hoy. Dere. Tingog dire. Jukard! Gatuwad man ka niya, Jukard. Kaunsa man ka. Padol ka sa kaungo. Lagi. Tingog ka na. Ngayon sa kamutuwa, Jukard, kay bro dako kang lubot. Pero ayaw mo kahadlo ka na. Basta mo atake sila. Tuwa na yung Jukard.
Ipakita ninyo ang gidali nyo kwarta! Si Mana. Awa na. Malumoy na yun na sila! Wala na sila ikatake ninyo! Mga angol, managkwartang dilingon na to. Sige dong. Sa magpakondisyon, me. Okay. Sa dadlaw lang. Song, may lasang. Okay. Sige! Unsa imong ginahon na? Taas mo kag panglantaw diha. Magulanon lagi ka. Magulanon kang tan-awon. Karon ba ko makakita nga nag-ingon ka ana? Naunsa ka? Wa, day, wa. Unsay wa? Sulti pa. Unsa may ginahon na nimo? Nagkuna-una lang ko, day. Sa kakapos itong kinabuhi. Ano man? Matod ni Ermita niyang bruha. Mga nabagkakunota. Kaya doon na pwede kong trahidyang maabot na to. Doon yung mga taong gusto magubaas ng gugma. Kuwang ba din eh? Karoon palang gani, may na maging isurrender. Unya, doon na pag hindi maabot nga mas grabe pa. Nan, unsa may imong plano? Ako naman tayo angay mag-antos ini. Kaya may nagmahal ako. Ikaw dagang nagmahal ni mo. Pinangkakas ginikanan ni mo. Si Albert, iya kang gusto kuhaon gikan ako kaya nahigugma siya ni mo. Nanon niya? Aron di ka maapis pag-antos ako day. Iuli lang di ka. Oh. Ibalik ti kasi maginikanan. Huwag ihatag ti nga Albert aron mahusay ning tanan. Ramon. Bisan bulatik lang ang akong pagmahal, mahimong tinod-on, dili ka magmahay kay uri. Ang gugmaning akong dughan. Inila, bantugan, ug kabalo ko nga inyo lang nadunggan ang iyang mga sunata. Siya si Max Urban, nailhan isip King of Visayan Songs. Ug ato siyang paminahon karon sa usa ka interview kabahin siyang kasinatian sa paggamit sa said liniment oil. Sir Max, mangutana lang ko Sir Max. Dugay na mga nagagamit ng city limit na to. Kung sa may kuhan, kalainan niya sa uban ng mga haplas nga nasulayan ng mukha niya ito. Abi di mo mar. Kinaito god. Ngita gani kog haplas, busog, butik ka. Pili-pili ka na kay daghang klase. Ano mo yan? Nya usay mantini lang ko na natural na haplas. Andon kauso. Nya may panyawal din, suway ko na ko. Bago nida. Sumoy ako gigamit. Uy, nauyon man ko. Mayo man siya. Kaysa uban, lahi na siya ba? Sumoy itong gamit pirme. Hantod, gigwa na sa ning seed liniment. Suwa na itong panyawan seed liniment tapos siya. Suwa akong gisunan. Isos, mas epektibo man din. Ang haplas, daghang ay maayo ni mong klase sa mga kuwan sa imong lawas. Yung seed liniment. Muna akong gigamit kay ang iyang balansi ang kahalang o ang iyang kainit. Balansi kay tanan. Balansi ni siya ang kainit o kahalang. Hindi ito kayo. Kumot pag ini siya. Distinguish why ninyo. Mura na kag mangagwa o manghaplas ngayong mga ay nalang pangagwa kay humot na kadaan. Bakit ninyo kaya lang? Sulay ninyo. Palitan ninyo kini. Seed liniment. Wow! Ibang klase! Yan ang said liniment oil. Ang said Panyawan liniment oil kaniadto, said liniment na karon. Mao ka na ang gigamit ni Sir Max nga diin napamatud-an niya ang kaayuhan. Mo na ginaingon, basta said Panyawan products sa said marketing, aprobado. And of course, basta tatak said marketing, tatakining magaling. Sa mga drugstore atong mapalit, paboritong haplas ang Shilinemen. Haplas nga di kalidad o kasaligan, Shilinemen kailangan number 1.
Epektibong haplas ang seed liniment sa sakit sa ulo, pamaol o gastritis, sa sakit sa tiyan, katun sa panit, tikangkang ang lamok sa seed liniment. Seed liniment, gigama sa Seed Pharma. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.